PhilHealth card sa mga lumulupyo dinhi. Puno na puno pagsaysay sa paglambo ang atong pagbisita sa usa na pud ka barangay, attorney. Kay mao man kana ang atong saad sa atong mga higala, ang tinud-anay nga panerbisyo publiko. Ug para makita ninyo pag-usab ang atong mga past episodes, mamahimo kamo mobisita sa website nga www.carlonograles.com. Busa kami nagapasalamat sa atong mga halangdong barangay opisyales dinhi sa Matina Crossing pinangunahan ni Barangay Kapitan Joel A. Santes, inubanan sa iyang makugihan nga makagawad na sila si Kagawad Cindy Colina, Kagawad Ike Yuson ug Kagawad Nonoy Villasis. Sa atong mga barangay staff and functionaries, mga purok leaders ug ang tibuok Team Nograles. Ug daghang salamat kay Miss Kimberly Garrido, ang maanyag nga mutya ng Barangay Matina Crossing, ug ang tag-iya sa Gardenia Fresca dinhi sa Matina Crossing nga mao si Mr. Jojo and Miss Jill Ann Sevilla. Daghang salamat kay Mr. Willie Vidanes of Metro Bank Oyangoren ug kay Attorney Kaloy Zarate ug kay Attorney Abby Along. Daghang kaayong salamat ug labi na sa atong mga higala nga padayong nagasubaybay ug nagasuporta sa atong programa. Daghang salamat sa tanang Dabawenyo, hilabi na sa mga taga-unang distrito, sa akong asawa na si Marga ug sa akong anak nga si Mateo. Asa na pod kahit tamulibot sunod semana basig sa inyong barangay na kana. Busa atangin ninyo kami sa among pagbisita sa inyong lugar matag semana aron masilip nato ang paglambo sa inyong barangay. Hangtod sa sunod higayon, kini si Ching Amor, subaybayi ang programang Puno ug Tatak sa Kalambuan. Ug ako ang inyong higala, Attorney Carlo Nograles. Kini ang programang walay gipili. Progresibo tungod og alang kaninyo. Magpadayon sa paghatod og kalambuan ang Kongreso sa Barangay.